Hi everyone, my name is Angel. I'm the daughter of Vicente and Margarita. I'm the fourth one. So today, as we celebrate the 50th golden wedding anniversary of both my parents, I'm gonna be throwing them some questions about their married life, their spiritual journey, and of course, their family life. So join me as I ask them these questions. Let's go! Hangyo sa Ginoo, pangadyo sa Ginoo nga mahalina maninguhang display tarong ayun nag-arrange niya daginot sa gasto para makasave tabang niya nga kuan kanang tagag kuan kadasig ang usa nya support sustainer sa glisod para mo tener kaulag mga bulad kaulag mga kuan mga puso nili pala may gasto para na ako kung wala ang Diyos kung wala ang Ginoo nga nakaanguta down good kay siya man ang tinubdan sa tanan so murag mig bakers nga pirmi mangayo sa Ginoo mangayo niya tabang mangayo niya og kanang pamaagi yun sa himuon nga mulaslong yun ang among kuan among panagpuyo uban sa mga kabataan kay siya ra gyud akong gisaligan sa kinabuhi miskin unsang trials kinabuhi mapagsulay mga tentasyon ang Ginoo ra gyud akong gibarugan nga siya ray makatabang makalig-on sa atong kinabuhi sa atong pamilya kay kun wala ang Dios wa gyud tay mahimo. Yeah, akong kuan gipuy-an nga pulong sa Biblia. Kana ra yung giingon sa Ginoo nga siya ang dalan, siya ang kinabuhi, ug siya ang kaluwasan. Mao gani na panglig-on ako sa akong kinabuhi. Tanang panahon dililhon ug dunay panahon sa pagampo himuon yun. Una nga, seek ye first. No? Sa buntag, simba kita, tapos kung magsimba, diri na punta sa pangabuhi. No? Diligid angay usikan ang panahon. No? Kay bililhon ang tagpanahon. Pero ipahimutang ang tanang buhat sa iyahang tagsa-tagsa ka panahon. So diha siguro ta sa Ecclesiastes 3, no? Ang tanang butang adunay iyang kaugalingong panahon. May panahon sa pag-ampo, panahon sa adunay panahon sa pagtrabaho. Kumanta mo alad at panahon sa Ginoo. May panahon sa pag-ani, may panahon sa paggisi, may panahon sa pagtapak, panahon sa paghigugma, may una nga ang tanang panahon bililhon tang sa iyang tagsa-tagsa ka panahon. Sa ka-happy nga family wala na yung magpasabot nga magkinatawa na ira pirmi bisan og dunay away dunay panaglalis dunay panagbingkil isipon nagyapon na nga happy family basta dili nimo undangan hangtod nga mosangko ka sa imong gitumong nga usa ka happy family kay sa amo nga bahin
wa man ni magpasabot nga wala may lalis, wa man magpasabot nga sige lami og katawanay, napoy lalis, napoy hirap sanay, pero maninguha lang yun nga dili na siya diha na kutom, kundi ipangamuyo sa Ginoo nga makabot ang pagsinabtanay bisan dili diha na dayong panahon na. Naagyan mo na mo hinungdan nga nakaabot meron ini gili kayo na. Doon na po mga higayon nga anang tintalon tas Ginoo maayo, tintalon tas panuway nga maabot ang kainit sa ulo, pero salamat lang kita la po magkubad-hubad na dili na maayo. Bisan diha dayon dili masulbad, pero at least maninguha ka nga masulbad gyud na sa umaabot nga mga adlaw. Nya Bible verse ang gihiusa sa Dios dili angay bulagon sa tao. Ang happy family kanang sa ginaingon diha nga malipayon nga pamilya ugpo nga pag-ampo uban sa mga kabataan sama kaninyo gagmay pa mo giumol ta mo sa pag-ampo pagtuon pagrosaryo kung wala impapa magabiyahe siya ginadapit ka mo sa pagrosaryo kay importante gyud na magrosaryo kay ang gahom sa Dios naagyod nato sa pamilya aron kita mahiusa maskin unsa pagsules kinabuhi maskin unsa nga makasakitan mga tentasyon Ginoo dapit gyud nato labi na ang mahal nga Birhen Maria nga mosampitan niya siya ang inahan natong tanan siya mutabang gyud nato kay siya duol siyang anak nga si Jesus muna nga ang happy family dili lang sa ato hugpong kun dili maadto ta sa pamilya sa uban sa simbahan nga pamilya nga nagkinahanglan pud sa atong pulong nga gikan sa Dios ato ipaambit nga unsa tang pamilya ha nga kita milambo ato sab kini ipaambit ngadto sa atong kauban sa simbahan nga mga batan-on pa nga sila magiyahan nato nga pinaagi sa grasya sa Dios ang pulong sa Dios ni anato ang gahom sa Dios Espiritu Santo ni anato so kita maisugon kita mo palambo ngadto sa simbahan nga mabatan-on nga mosulog kami niyon andin dili lang kundi pamilya usab sa prisuhan nga nagkinahanglan pod og guidance nga pulong sa Dios ihatod nato nila didto kay ang Dios ray mahibalo sa atong pamilya unsaon ta paglipay unsaon ta paghiusa maskin unsa pagsules tong kinabuhi maskin unsa moabot sa tong kinabuhi ang Dios di mobiya nato kay nganuman kaabag nato ang Dios kay siya ang atong dalangpanan ug atong gisalikan sa atong kinabuhi kamo mitubo mo nga among mga anak gumikan sa paghigugma kay ang number 1 good love man gyud na siya nya humility nya obedience sa will sa God tuman gyud tas kabubuton sa Dios unsa isugo sa Dios nato tuman gyud ta labi na sa pag-ampo kada adlaw pagpangamuyo nga sa atong kinabuhi ang Dios dili gyud mobiya nato kay naa man siya atong gisaligan ug atong dalangpanan. Akong message ka papa nimo nga padayon siya sa serbisyo sa simbahan aron ang Dios uban kaniya kanunay padayon siya sa paghatag og mga kahigayunan siya makauban pagtudlo sa mga may pagtulunan ug usab obedience sa makaparian nya nga sa among kinabuhi ug sa akong kinabuhi padayon ko nga ihalad ko nga akong kabuhi niya padayon ko serbisyo nga mulambo mi asa ko kutob ning kinabuhi nga makahatag yapon kog serbisyo ni papa nimo
Magkatagya po kong maing serbisyo nga to ninyo kung mga apo aron siya malipay nga naarga kung makita niya. Okay, I salamat. love you. Bisan og nakaabot na tao golden 50 years dili kita mo undang pag-agak sa atong mga kabataan Na apo. sa atong mga apo. Okay. Usahay ang atong expectation na maayo na kay naagak na to sila. Usahay di na to malikayan nga kanang dili na nila masabtan pag-ayo ang ato dili nila matuho pag-ayo ang ato tinguha sa pag agak nila. Usahay bisag sakit atong himuon pero gusto man pud ta nga mabatyagan nila dili wa magpasabot nga ang sakit nga atong iagap nagdaot nila kundi padulong nila sa kayuhan. Kaya usahay kining pag-agak na to usahay di man kay ni makuha sa usa lang ka session. Message mo na ako. Mo ganina akong message nimo nga magtidabangay ra tag-agap sa atong mga anak ug apo. Kay wa di ta magsalig na humana daghan na tay obligasyon gihapon nga palayonon na to. Kay usahay ang atong pagda nila wa man pasabot na utol na kay nakadala na ta nila. Kay naay mga higayon usahay nga dili nila masabtan ang atong katuluran. Padayon ta. Kay ang hiniusa nga pag-agakay sa mga ginikanan mao ginay importante nga mabatyagan sa atong mga anak o mga apo. Bisan usahay sakit ang atong pag-agak pero ang atong tuyo nga masabtan lang mapusa lang. Kay ang atong ginahuna ang atong gipangay sa Ginoo nga mabuhi pa nagpasabot na nga daghan pa kita trabaho unon ngadto sa atong pamilya. Salamat kaayo ma, pa. Thank you. Thank you. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the liking for you is all I need until my heart gives in.